Maayong buntag mga bata. Kumusta man mo karong adlaw? Maayo. So karong adlaw atong tun-an ang mga bahin sa tanom. So kinsa diri nakakita na og tanom? Maayo. So unsang klase nga tanom inyong nakita? So karon, tan-awan ninyo kini nga tanom. Sa inyong huna-huna, unsa kaha ang mga bahin ani? Maayo. So ang tanom adunay lain-laing bahin. Naatay gitawag mao ni ang kini mao ang maayo. Mao ni ang bulak. Ang bulak mao'y naghatag og gatahom sa maayo sa tanom. Sunod ang dahon. So kini mao ang dahon. Ang dahon kasagaran berde ug makatabang sa paghimom pagkaon sa tanom. Sunod naatay gitawag nga tangkay. So ang tangkay mao'y nagkupot o nagasuporta sa tanom. Sunod mao ang dalid o gamot. So kini mao ang gamot. Ang gamot naa sa ilawom sa yuta ug mao'y musuyop og tubig. So pangutana, unsay color or unsa ang color sa dahon? Maayo. So unsa ang naa sa ilawom sa yuta? Maayo. So unsang bahin sa tanom ang nindot tan-awon? Maayo. Ug unsay gamit sa dalid? Maayo. So karon mag-drawing ta, magdibuho ta og tanom. So iniguman ninyo og dibuho, butangan ninyo og label. So butangan ninyo og naay gamot, naa siya'y tangkay, naay dahon og bulak. So unsa atong nakatunan karon? Maayo. Ang tanom adunay lain-laing bahin ug matag bahin adunay importante nga gamit. So palakpakan nato ang atong kaugalingon kay maayo kaayo mo. So sa atuang assignment kay magpicture mo og tanom ug unsa ang tanom nga naa sa inyohang balay. So nakuha ra ba class? So daghang salamat sa pagpaminaw karon nga diskusyon. So ugma inyong dalon ang inyong very good. Dalon ninyo inyong assignment.